vlog. Ngano man ning naghilakbang ka? Nang itong mangguko. Ay, nang itom. Grito. Ano mo di may item ko na negro mo Tayo. ka. Nila magoy. Nga. Ngano nang itom man ka nandigo ka dagat. Go. Sir, di lang magpad. Trabaho mo na siya. Wa ka kasabot tay. Bisag birthday mo tay, happy birthday tay. Tagadi ko tay. Laro malingaw po ko tay. Di sa kaon sa. Di ka na mo tagadag, di ka. Pagkasa ka. Kaon sa. Dali sa katulong. Nang wa ka lagi ko. Long. Nanguha ko na dyan, makan. Dira na to. Pakara sa ano? Nuwag. Paano mo ba tao para mo? Tay. Kay mamisita ko sa tiri. Mamisita ang tiri. Bisita ng tere. Dari, bisita ka sila na. Sala. Mamisita ang tiri. Di na mo. O, di. Nas tiri. Hindi boy. Kinikin ko sa mabigo. Pagutong ka, kasi ipagtsungan na. Musa nang isipin ako'y duwag. Ayaw ko nang masaktan. Huwag kang siya. Uy, Ayaw ko nang magkala sa kuno. Ayaw ko nang Ora, Jen. 3 years na naman ito. Edi boy. Ari na lang kang Rosalie kayo pamigyapon malin. Tiri na halin. Lai, di ba yung Rosalie? Iba saray? Salay. Over myself. Saan ko galing katigwang na dyan. Sugto ko ng dapit ha? Never say goodbye. Say goodbye. Gusto mo istorya kay mga title kanta no? Adyo sa boy. Ay, day. Bukas tayo. Day. Ikaw din. Uy! Imo na. Ano na nga ito? Boy! Binakat? Seriously lang magawa pa ng uyab. Imo na, day. Halilan. Magukod mo motor. Nanay ng motor, pagbukod mo gawin mo. Karon, waka pa. So, nagakot. Nganong kay bawo man ka nga kurunto ka. Imagination, magulag mo na buhay. Ngano na kay bawo man kasi mong kaugalingan nga kurunto ka. Diliod mago kay dara maguna nga joke ba. Ako udi ko kurunta, ang mga tao manumbang sumba ko da o buang magali ko manumbang sumba ko na udi mago kurunta oray. Diyan nga uningan magkakurunto ka, ikaw ro may Ingin ningan. magali ko sa kuno ay kurunta magali. Tay. Sa gila mapet kay kay. Kurente nga, mapagbayan ka na apapoy kuha na po yung baka. Mare kurente yung magaway, no? Kurente yung magaway ka. Sa gila man tay. Na, pag imong kuan ron, kamalik. Namanggo. Mahatong ilalin. Imo to. Ha? Imo to. Nga ang ihatod, kanasang ihatod. Oh, Yato to, ano to? At tanda at lipas din ako. More awited, iwanan sa iyong alala dahil minsan tayo magkasama. Okay, games. Lagi. Kuwari ka ng, kuwanda ka ng, huwag na sanang lumayo. Ang hiling ko lang sa'yo, umaasang diringgin balang araw sa akin. Ang dalangin ko lagi na mawala ka sa piling ko. Umaasa. Siguro kung nagminjo ka, Edi boy, doy. Siguro kung nagminjo ka, di siguro ka makurunto no. Oh, okay rin basta kita magminjo. Diba? Tayo. Manong interview nga na usap. Di ba? Siguro kay naman kay asawa, alagaan man ka, di man ka May magkakaya. asawa na ako. Never say goodbye. Di ba? Ug na kay asawa, di siguro ka makurunto kay di man ka maglakaw-lakaw. Di bitaw. Agang gusto. Adyo inyo. Lipay-lipay ra ka. Nga rin bitaw ko. Kaya tungod si tatay. Tatay. Bisag di ko makita. Pag iyon na kayo naman yung sa birthday niya tatay.
tatay ano. Di tayo magkananaw na ka, arap Di kay namjo ko kay namit ako. Pawad ko sa kalipat. Hindi tiri. Wa ko kalimot. Esto din lang man. Sa imong tay. Para maging motor, kawat yung motor, ay butang yung motor. Kawat. Masuk kay bawo sa mo drive no bisag ubog no. Tubog na sa katong pag-agusto ra. Aso sama. Nilagpo to kang espiritu. Oo. Kagabi na maglakaw ko na sa pag lakaw ko na kada nga mas kasara naging ano ako matay na. Kisa. Ikaw, Ako? pag-agusto? Di. Dana ba ang atang Di si tatay manggod ang gi kuan tatay. nabog? Uli Di ba na daw? Kasi lagi dito nga na nagipadusan. uli na ko dai sa dilaman. Katong dispersada ra, Lagi, kurat na ganahan. Te, pasal ako te. Di, dana na po. Uli sa Domingo ron. Uli bitaw ko. Uli ko. Ang ka ulian na siyang kinabi kay wa ko'y asawa. Mama, gusto mo ito mga tao. Ha? Di pwede, dahil. Di pwede. Kanang pangitaon, kanang I love you, lubusan lahat. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Na di mga Dahil. katapusan ng yang Hindi may kanta. natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Kasal naman siya, ikakasal naman siya. Pag ako, inganyan mo na yung kinabuhi. Ayaw mo na ang pagkakarunta na kay buang ko. Na may panahon mabutan magkukuha. Buang man ko. Di na ako mabuang ko rin. Tay, tambagay ko tay. Human naman ka mabuang. Ulit tay, tinuot tay no. Ulit tambagay. Tay, tambagay ko tay. Pwede man. Nga di na ka mabuang. Akan tabari ka mabuang. Aro kay human ako nabuang. Ato lang makang hili na yata na kay nagbuhat nga Paul. Fall in love? Paul, kay lang makang Paul. Fall in love. Ato lang makang Kaya ka ng mayor. Ay, mga fall in love. Ato na lang kuno kang mayor. Di ko ganan kay mura na ko og ijura kong giingana. Og atong miura ang yataw na miura hatagan og igang paresen di ko tao nga ingana. Mayor. Ang mga mayor ni mo. Sa, Lagi. ako kagawad pa siya. Kagawad ko ang siya pun kagawad pun. Mayor to, ikaw ka. Presidente ka. Di vice siya, vice ka. Aran mayor. Ajo. Ha? Makangiti ka sa akin. Kawawa naman ako. Kasama ngiti. Di ba tay? Kabangi lagi ko tay. Magkamagtungan itong sabot. Ay lagi at tanda. At lipas din ako. Ngunit mayroong awitin. Iwanan sa iyo. Ano ba sa kanta? Alaala. Dahil minsan tayo'y magkasama. Hi, Day. I love you po. Detire. Arang lipayas tiri. Arang lipayas tiri. Arang lipayas tiri. Gina ni mo kay love you. Silos. Paglabog na og siloso. Joke ragal. Aper day na mo papa. Day. Aper Ipaglabo ko na mo sinuso. Aper bitaw. Sir joke ra ore. Day. Ako ra ne. Si tatay. Si tatay ra na. Tatay dyan na. Istorya ra Ano na. kay, kapag ang nangitas mga vlogger haras, libo, hindi na nangita no. Nawa ko si Diboy. Di sa managay ka ni Diboy. Vlog. Nangita lagi ko niyo kahit tungod sa ingana ang magkatawasan na may natiri. Kani nga gulis, hindi boys vlog. Asa may natiri. Ay, di tiri. Daga ba? Masupay matuog na laman ka. Karoon makapahuway ka. Sabi naman, kala o beki na to. Basta watay tao. Tukso. Iit madari. Iit gamay ka may intan. Tay, Sibo gamay kawintang ka. tay, tanawa tay. Ito may mong leagues. Si Terry tay, di dyan mo sukot na tay kay.
Namuli na ko tay maribuk tay. Ito na po siyang maribuk guys. Mamay ko sa kamuli sa mga Nixian. Muli na sila. Kaya mag kuha na Ano siya. kasi yan? Ito. Si Zay. Wala. Tanawag hawirig na ang tay gwapo ba tay? Yan ah. Lairis burato na. Kay mga buk burato. Ito mo po. Mabaligang kwan. Zay man eh. Si Jai Taas Jai. na pre. Ha? Taas ng bata. Kapag saan sa maguna ni habong. Taas na. Asa naman si CJ? Mahal Zay. Ha? Bili ang kulit mo. Oh. Muli na molong. Oo. Di na papagon. Ganiha, alas 3:30 may hinggikan. Kadumaan mo Sa ka mo. daon sila. Latan, higda rami itong... Ato gani pagka-flat, diha ra po nag-vulcanizing. Nara do. Oh, jagi. Bulket, igor po nakadagan, na-flat na po. Ano ka to siya? Muli na dyan muna. Magto na. Wala na mo burato. Pamana na video he. Oh, si auntie mo na ate. Oy, muli magsakay. Na po. Butan mo po si Dadaan. Ahit niyo mo pre. Wapo ra ba ni sa guys? Mura siya ka ng... Natus ko. Wala Sa kaya namilo ba? plano pre. Ubay. Og mo bakasyon kung December ito. Sabihin mabutan ng bana. Ang poli sa Mayo. Sige, ampling mo. Mga bakasyon mga Mayo kay auto man dili ka basket. Muli na sila guys. Mamaingaw na ako dari. Muli naman po ko. Mahapit ko sinjo ko jula kaya ato ko patugdag sa kagabi ha. Puhon. Uy, may motor ha? Wala mo'y nakalimtan. Hala, nice lagi kag bag, Jul. Hongkong, Jul. Nice kag bag, Hongkong. Lami kag bag, bakay Hongkong. Inatag man ni Ate Naxti Vlog. Ate Naxti Vlog inatag. Napa ni isawa na. Ha? Napa isawa na kay Tiri. ang arburon. Ping. Nang tiri ina. Duha man itag sa mi. Adjo kay ija to. Nice ja kay nay sipir. Kita na ah, dyan man ni kinatag magani. Atang ihatag gani magini natag man. Ja. Dana sa palingkoron. Sa bako na sa tamang tamas lungsod siya tester. Mga na raman. Ha? Mga na raman siya sa Nandiyo to na siya pamalitan. Na pud. Mamingaw na ang family house. Bye. Bye te. Salamat te. Mamingaw na ang family house. Naraga makisakay ra si Ate Esther na mo. Ay, makisakay. Ang sa bakong siliksian. Pati punan diha na dari ka. Lamili kag bag te. Bulaklakin. La, amping mo, amping ha. Uy, napili ni Jo. Charger at mamali. Ampire. Okay, amping. Ang sa bakong kasi Jay. Eliana. Bye. Bye. Hoy. Bye. Yan na, bye na. Hala, mamingaw na siya na. Motor yan na.